daga na. Uy, ayaw. Alawan, stop mo lang. Ikaw. Sige ka, tuyok. Ikaw na pud. Awa, dyan mo na. Kaya. Dili mo tabok ha. Uy, ako eh, ako. Uy, ayaw dagan nyo. Dito nakalapay. Ayaw do. Wala. Apte ka rin daw ako. Uy, padaplin. Ano, makikinig tubig eh. Ale. Nasa na ba simuntanan? Ay, saan yung motor? Awa mo, may sakit yun. Padaplin. Oh, wala. Ikaw ang tao, wala. Uy, nasakaran.